Bible Commentary. Usa ka tulumanon nga maghatod kaninyo sa hanayog tinaw nga impormasyon pahitungod sa manakasulat sa Biblia. Bible Commentary, programang maghatag komentaryo sa positibong pamaagi sumala sa manakasulat sa balang kasulatan. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Atong mabati ang dayag og mga tinagong kahibalo gikan sa Dios nga atong masayran dinhis sa tulumanon. Bible Commentary. Bible Commentary. Human races have troubled in mind. Nothing else but shameful things. But God have seen what is happening. Okay, daghang kay salamat o mayong adlaw sa tanan natong makaigsoonang tigpaminaw. Ani an usab makaigsoonang tigpaminaw ang ato ang naandan nga programa dinhi sa kanginan ang usa ka taknang tulumanon sa Bible Commentary nga gidumala sa inyong igsoong Judjak Diaeji. Atong gipangumusta o gitimbaya ang tanan nga makaigsoonang tigpaminawan sa atong programa. Diin man nahimutang diha sa nagkalain-laing dapit kutob sa maabot atong tingog. Inyon usab masubaybayan og badunggan sa pagbalik dinhi sa kanginan ang ato ang programa ang tapikong nagpuluhan og Second Coming. Ato kining hisgutan sa pag-usab og ihatod diha sa mga nagpaminaw pinaagi sa kahanginan. Tungod kay daghan ang nagpadala sa ato og mga reaksyon sa ilahang gustong ibalik ang maong tapiko nga Second Coming. Og siguro makaigsoon ang tigpaminaw tumpak yun og insakto usab kaayo kay kini magong parte sa Second Coming. Mao kini ang naguna sa mga tanan nga mga Kristohanon nga nagapaabot sila sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo sa iyang pagbalik matud ba. Mo nga ato kining ipasabot pag-usab aron gyud nga maklaro sa gustong masayod ug mahibalo aron sila makabantay unsa di ay kaimportante kini nga mga butang, unsa di ay kaimportante kini nga mga katarungan nga angay kita masayod niini tungod kay para sa mga Kristiyanos si Kristo mangyud ang giasahan nga mobalik aron nga maghukom sa buhi ug sa patay ug aron sa pagluwas ni adtong mga tawo nga gikahimot-an sa Dios niining kalimutana nga luwason ug dalhon didto sa bukid sa Sion. Mao nga para sa tanan mga Kristiyanos ato silang gitimbaya nga unta inyo usab nga sundan kini nga mao nga programa ug inyo usab kining masabtan ug ayaw sa pagduha-duha sa pagpangutana kung gusto kamong masayod aron sa makapangandam sa mga buluhaton para sa kaluwasan. Kining tapiko nga Second Coming nga inyo karon madungog din sa atong programa sa kahanginan nga nagsumika din sa inyong idol na kayong istasyonan. Ato kining hobiton sa pag-ayo unsa bagyod katinuod kay matud pa sa atong mga listener man god nga dili kuno sila nasiyahan o dili sila natagbaw o dili sila nakontento sa mga pagsulti sa uban nilang mga ipaminawan usab sa mga pastor ug sa mga pare sa ilang mga gisundan diha sa nagkalain-laing denominasyon. Mga matud pa sa atong ubang tigpaminawan sa nagpaabot og message o nagtawag nato nga idol kuno kay nila ang tingog sa Bible Commentary. Mga matud pa nila nga ibalik kuno sa paghisgot kining kinatibukang sugilanon nga porma sa kamatuoran sa Second Coming ni Kristo nga gipaabutan sa mga Kristiyanos nga maoy mangluluwas og giasahang mobalik. Unsa bagyod kini katinuod kini nga mobalik siya. Ang uban nag-ingon matud pa linis atong mga caller o atong mga texter nga matud pa nila unsa man gyud katinuod kini pastor nga ang among pastor sa among simbahan nag-ingon nga si Kristo kuno mobalik magsakay gyud sa panganod. Unsa man ni katinuod?
Kay diha sa imo pastor among nadungog, dili man magsakay sa panganod. Ug sumala usab sa Biblia, pastor, matud pa sa atong mga kuler, dili man gyud tinuod magsakay sa panganod. Unsa man ni ka tinuod? Mo nga gusto namo pastor diri sa among dapit matud panila nga imong ibalik sa pag-iri ang imong programa, partikularmente sa tapiko nga Sikan Kaming. Tungod kay kita aduna may ato ang ikapahayag nga kamatuoran mahitungod niini, nganong dili man nato buhaton sa pagpabati diha kaninyo ato kining katungod, tungod kay ang panahon sa kalibutan hapit na moabot ang katapusan. So para sa mga tao nga nagsubaybay o gusto gyud nga masayod, invited kayo kamo dinhi sa tingog sa Bible commentary nga gihatod pinaagi sa kahanginan sa inyong Judjak D.I.E.J. nga igsoon dinhi sa inyong idol istasyonan. Mga ato kining hisgutan ang pagsabot manggod sa uban nga si Kristo kuno mobalik magsakay gyud sa panganod, og samtang nga naa sa panganod makita sa tanang mga mata sa tibuok nga kalibutan. Apan kun ato kining tan-awon makaigsoonang tigpaminaw, dili kini mao ang tinuod sa mga tinuod sa porma sa katurungan sa tibuok nga kamatuoran nganuman makaigsunan. Tungod kay kung Kristo man ang atong hisgutan dinhi sa Biblia, aduna siya'y sinultihan nga daghan kaayog mga katarungan nga sa labtonon gikinahanglan niini ang pagpanabot og kaalam, kung dili gani nato hisabtan ang tibuok nga kamatuoran sa iyang gisulti sa daghan niyang katarungan. Dili kita makasabot niini ang sulti ni Kristo nga nangasayop kamo, nangasayop daghan kay bantayanan. Kay kun ato mang hisgutan nga magsakay siya og panganod, klaro na kaayo nga nasayop kita. Nasayop. Unang-una, si Kristo adunay daghang sinultihan nga nag-ingon, kung unsa sa akong pag-anhi mauusab unya sa akong pagbalik. Matod pa niya, ato ka ng tagaag pagtagad sa pagpanabot ug tagaan nato og luag ang atong huna-huna ug kaisipan, kung tinuod ba nga si Kristo magsakay og panganod. Matod pa niya, kung unsa sa akong pag-anhi mauusab unya sa akong pagbalik. Ato kunong huna-hunaon, sa pag-anhi ba ni Ginoong Jesucristo makaigsoonang tigpaminaw, nagsakay ba siya og panganod o wala? Nganong ato mang pagpugson ang atong kaugalingon ug tagaan man natog hasol ang isip sa tao nga atong ingnon nga magsakay gyud siya og panganod, nga kun unsa sa iyang pag-anhi mauman unya usab sa iyang pagbalik. Sa pag-anhi ba ni Kristo sa unang mga adlaw aron sa pagtubos sa mga sala sa katawhan niya nga nakasala nining kalibutan, nagsakay ba siya og panganod? Bisag kinsang abogaduha atong pangutan-on, wala gyud magsakay og panganod nan kay mauman siyang pagbalik. Dili magsakay og panganod. Sa iyang pag-anhi sa unang mga adlaw, unsa man ang kahimtang siyang pag-anhi? Di ba mga kaigsuonang tigpaminaw, gipanganak man siya sa usa ka babae nga mao si Maria? Diin man siya gipanganak didto ba sa ibabaw sa panganod o dinhi sa kalibutan sa yuta? Napakaliwanag makaigsunan tigpaminaw, napakatinaw. Hayag pa sa 12:00 sa udto. Matud pa sa uban nga magsakay gyud og panganod, nan kay gianak man siya, kun unsa sa iyang pag-anhi mao man siyang pagbalik. Sa iyang pagbalik ianak usab siya pag-usab niining kalibutana, kay ang iyang pagbalik ipakatao man siya pag-usab, kay ang muanhi niining kalibutana dili man tao nga taga dinhi
tao man nga taga dito sa ila. Ang tao sa ilang lapit dili sama sa atong lawas nga pisikal. Mo nga dinhi sa Biblia, ang gipadala espiritu sa kamatuoran. Kung espiritu man sa kamatuoran ang hisgutan, pwede na siyang musakay og panganod, pero kay dili man makita ang espiritu sumala sa sulti sa Dios nga nakasulat dinhi sa Biblia. Ni isa ka tawo wala pay nakakita sa Dios, sanglit ang Dios espiritu. Ang anak nga tawo nga gisugo sa Dios maoy magpahayag nga adunay Dios o espiritu o adunay amahan. Pero ang katawhan dili makakita apan kun mituo man sila sa gisugo sa Dios ug nakita nila ang tinuod nga templo gipuy-an sa espiritu sa kamatuoran nga mao na ang Kristo ni anang panahona. Matud pa sa Dios, ang putli o kasing-kasing makakita sila sa Dios. Klaro kaayo makisunan. Kay kung tinuod man gayod nga siya magsakay sa panganod, unsa man di ay siya kadako nga makita mangyud sa tibuok kalibutan sa tanang mga mata. Muni ang pangutana, atong luwagan ang atong isip makaigsunan tigpaminaw. Unsa man siya kadako? Matud pa ni Kristo, unsa sa akong pag-anhi mao sa akong pagbalik. Sa iyang pag-anhi makaigsunan tigpaminaw, nakita ba siya sa tanang mata sa tibuok kalibutan? Bisag kinsang di kampanilyang abogado, walay makahatag og tubag, kay sa tinuod wala gyud siya makita sa tibuok kalibutan sa tanang mga mata ni adtong una niyang pag-anhi. Mauman usab siyang pagbalik. Kay kung tinuod man makaigsunan tigpaminaw nga makita siya sa tanang mata sa tibuok nga kalibutan, sa iyang pag-anhi mausab siyang pagbalik. Unsa man di ay kini katinuod nga nagsugo man siya nga ang maayong balita isangyaw sa tibuok nga kalibutan. Unsa may kapuslanan mga kaigsunang tigpaminaw sa sangyaw o sa pagsangyaw? Unsa man di aning sangyaw makaigsunan tigpaminaw? Magbalita ka ug magpamatuod nga ingon ini ingon ni ana ang tao nga gisugo sa Dios o ang Dios o kaha ang Kristo. Magbalita ka. Unsa may kapuslanan sa balita kung kamong tanan nakakita? So dili gyud applicable nga makita sa tanang mga mata. Kaysa pag-anhi ni Kristo sa unang mga adlaw, wala man usab kadto makita sa tanang mga mata. Mao manggani nga ang ilang suginlan nga mao kini mao kana si Hesus mao na ang Kristo. Dili sila motuo kay dili man lagi ang tanan nakakita. Mo'y hinungdan nga dili usab ang tanan mituo ug nakasabot ug dili ang tanan makadawat. Napakasimple makaigsunan tigpaminaw. Nga kung tinuod nga makita sa tanang mga mata, wala na unta kanang pagsangyaw. Kung makita man usab sa tibuok mga mata makaigsunan tigpaminaw, unsa man di ay siya kadako? Sayod mangyud ang mga karaan mga tao nga kadto si Hesus nga gituuhan sa mga Kristiyanos nga mao ang Kristo ni adtong mga adlaw nga siya pa ang buhi nga naglakaw sa dalan nga gisugo sa Dios. Parihas raman to natog panglawas makaigsunan tigpaminaw. Kay tao gud to siya ning kalibutan nabilong sa tribo nga mga Hudiyo. Dili to siya Pilipino. Nan kung kadto man ang magsakay sa panganod, niining mga panahon na sa pagtuo sa ordinaryong isip sa mga Kristiyano nga diha na lang sa pagtuo wala gyud kakita sa personal nga pagkatao. Unsa siya kadako? Kung anhi karon magtungtong siya sa panganod, tugutan yun nato nga atog yung pugson og tumanon kanang atong gusto nga pasakyon gyud siya sa panganod. Unya parihas ni adtong kadakua kay kun unsa sa iyang pag-anhi mao man usab unya sa iyang pagbalik. Nan kadtong kadak-on niya ni adto mao ra gihapon ang mobalik kay parihas man sa iyang pagbalik. Kun anhi karon magtungtong dinhi sa atong tungod naa sa panganod, makakita pa ka ang tagalaing probinsya. Labi na ang didto sa Manila, dili na makakita.
Kay kanang eroplano gani nga dako pa man na sa Batsilor, mga kaigsunan tigpaminaw. Mulupad diha sa airport, pag abot sa Kapanganuran, di pa gani abot dito, dili na siya makita. Pila ka gatos ang tao nga karga niya na. Di na makita. Unsa maning isipa sa tao, mga kaigsunan tigpaminaw. Di ba gituyo lang nato o ninyo kanila sa mga lideres sa mga denominasyon ang paglibog sa tao? Sila baka ang gisgutan ni Kristo sa unang mga adlaw nga nagpahisalaag sa mga gustong makatultol sa dalan sa kamaturan, ilang gisapungan o gipahisalaag hinuon. Dili baka kini makatawana, mao gayud ang gitumbok ni Kristo nga sa dili na kumadugay mo balik. Daghan ang mga nungha, magadala sa ako ngalan, magaingon, ako mao ang Kristo. Ug daghan ang ilang pahisalaagon. Ang babala ni Kristo, pagbantay kamo. Ayaw kamo pagpalingla ni ining mga tawhana kung manungha na kining magdala sa akong ngalan, managtukod og daghang simbahan. Kay pagapahisalaagon lamang kamo ni ana. Kay sa akong pagbalik, dili Kristo ug dili Hesus ang dagway ug ngalan nga akong dalhon, kundili bag-o ang akong ngalan ug ipakatao ako sa lugar diin ako mobalik. Kay walay Dios nga dumuluong ug walay mangluluwas nga langyaw. Napakaklaro. Wala siya mag-ingon nga magsakay og panganod. Napakaklaro. So kung mauman usab gihapon ang atong pagsabot nga pugson jud pasakay diha sa panganod, unsa man siya kadako sa gawas sa nasod, gawas sa ato ang nasod nga Pilipinas, daghan kaayong mga dagkong sakyanan sa ere sama sa mga eroplano. Tausan-tausan ang taong makarga. Pwede pang landingan og eroplano ang ilang buko-buko didto sa kawanangan. Pero kung tuan na sila sa taas, dili na sila makita din sa yuta. Unsa man di ay kadako gayud si Kristo siyang pagbalik nga makita magayud sa tanang mga mata sa tibuok nga kalibutan. Unsa mo gid ang pagsabutan ni sa tao, dili baka atong masabot nga gingit-ngitan sila maayo sa pagkawalay kasayuran og pagpanabot niini nga sistema. Luoy kaayo sila nga nagpasilong ni anang pasilungan ng sayop nga pagtudlo sa mga magtutudlong na asayan sa paglider diha sa mga denominasyon. Mali sayop ug gubot ug ngit-ngit pa sa arakitran. Nganong ato mang ipadumala ang atong ulo nga nasayod man kita nga dili mao ang ilang pagtudlo, nganong ato mang ihatag ang atong pagsabot ug pagtuo. Kung tinuod man gayud nga diha makita sa ibabaw, unsa siya kadako? Kanang adlaw gani nasayod man ta nga dako pa na sa atong kalibutan nga earth nga atong gipuy-an nga planeta. Dako pa na sa planeta nga atong gipuy-an. Kung muadto na siya dapit sa Amerika, dili naman gani siya makita dinhi sa nasod sa Pilipinas nga dako pa man sa atong earth. Unsa man di ay kadako si Kristo sa iyang pagbalik. Makaigsunang tigpaminaw, ato kaha nga isip-isipon, ayaw kaha pagpatunton yan ang daghang karong manununto nga matud pa nila. Gawas ni Kristo Jesus, wala na kuno'y laing mangluluwas kay sumala man sa sulti ni Pablo, dili man sulti ni Kristo. Unya nga naman nga adto man ta mosunod sa sinultihan ni Pablo nga dili man siya mo ang pinadala sa Dios ug manluluwas ug dili pud siya mao ang dalan ug kamatuoran. Ang iyang gipanulti bisag unsa ka maayo paminawon, puro gyud na sayop kay dili gud siya sinugo. Si Pablo ba ang dalan og kamatuoran? Di ba si Kristo? Nan ang sinultihan ni Kristo mo'y atong sundon, dili ang kang Pablo. Kay basta dili kay sinugo, ang imong tanan sinultihan, puro gyud na mali basta dili ka gisugo. Bisag unsa pa kanindot sa imong gipamulong, puro gyud na sayop kay wala gud ka gisugo. Bisag unsa kanindot sa imong mga butang, wala gyud nay kapuslanan kay di gugay gitagaag katungod sa Dios. Ingon ana. So sa pag-anhi ni Kristo, wala makita sa tanang mga mata. Mauusab siyang pagbalik. Apan aron dili may salaag ang katawan,
Nagbilin si Kristo og sinultihan nga nag-ingon, panagbantay kamo. So kining mga tawana siguro, kining bilyon-bilyon karon nga nangay sa laag, wala kini magbantay. Kay matud pa ni Kristo, ang nahigugma kanako, maukad to ang nagabantay sa akong mga pulong. Ug ang wala mahigugma kanako, dili gayud magabantay sa akong mga pulong. Nan kun atog aninawon makigsuonan tigpaminaw. Kay nangahisalaag man ni sila, wala ni magbantay sa mga pulong ni Kristo ug pulong sa Dios. Kay kung nagbantay pa ni, nahigugma man sila, adili sila may salaag. Kay paghigugmaon man usab sa Dios kadtong mga katawhan nga nahigugma kaniya. Ang hinigugma di ay mga kaisuunang tigpaminaw sa Dios, pahisalaagon di ay sa Dios. Dili gyud na pahisalaagon kay iya mang hinigugma. Unya ang babala ni Kristo, nag-ingon siya dinhi sa Biblia. Kining sa Mateo kapitulo 24, versikulo 30. Nag-ingon siya, ug unya magapakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tao, ug unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay, ug ilang makita ang anak sa tao nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit, inubanan sa kagahom ug dakong himaya. Klaro kayo nga ang anak sa tao moabot, pero ang ilhanan lang ang magapakita. Dili gyud di ay anak sa tao mismo ang naa sa panganod ni anang mga adlaw. Kaya magbantay ta. Kay kung tinuod nga makita diha sa ibabaw sa kapanganuran sa himpapawid sa kawanangan, ang tanan matagyod makakita. Unsa man siya kadako ug unsa man siya kadugay. Ug nganong mugamit pa man og ilhanan nga siya magyud mismo ang makita. Napakaklaro kini makaigsuonan tigpaminaw. Buot ipasabot nga dili gyud diha sa panganod o sa himpapawid ug kawanangan makita ang pagbalik ni Kristo, kay sa iyang pag-anhi wala man siya makita diha kung dili ang ilhanan lang niya ang nagapakita ni adtong una niyang pag-anhi. Mauman usab sa iyang pagbalik, adunay ilhanan. Lamang ang diferensya kay ang ilhanan sa una dili na mao karon makaigsuonan tigpaminaw. Mosugot ang kalibutan ug dili mosugot ang daghanang denominasyon sa pagtuong Christian nga relihiyon, dili na mobalik kadto nga ilhanan. Unsa man di ay ang ilhanan sa unang mga adlaw? Ang ilhanan sa unang mga adlaw nagapakita sa kawanangan ang dako kaayong bituon nga gibansagan nila og kumita. Kamit star, kumita nga bituon kinadak ang kumita. Mao kadtoy ilhanan nga matud pa ni propeta Isaias nga ang Dios magapadala og manlalaban mangluluwas nga pagatawgon og Kristo inigabot sa yuta. Emmanuel, Mesias o Kristo ang tawag niya inigabot sa yuta. Nagpaabot sila nga moabot. Apan sa diha na wala gyud sila makaila. Nasayod sila nga adunay himala or milagro nga nagpakita ni adtong mga adlaw nga mao ang dako kayong bituon og kumita, ilhanan sa pag-abot. Pero ang ning abot wala gyoy nakapamatuod nga nagsakay og panganod. Ang ilhanan lang. So kung ato kining hunahunahon makaigsuonan tigpaminaw, dili ba nangasayop kining 28,380 ka denominasyon nga nagtuo kang Kristo nga Dios nga gawas kaniya wala nilain? Mali gihapon mga kaigsuonang tigpaminaw, mali na mali. Nganuman, matud pa ni Kristo sa iyang pagbalik, dili Kristo ug Hesus ang iyang ngalan inigabot, bag-o nga pangalan nga mabasa nato sa Pinadayag kapitulo 3 versikulo 12. Bag-o ang pangalan. Napakaklaro. Na kung ato kining tan-awon din sa mong sitas, Mateo 24:30. Nganong managminatay man ang katawhan sa yuta kuning abot na ang Kristo nga nakita nga nas kapanganuran, dapat unta o angayan.
nga maglipay sila. Tungod kay ang ilang gipaabot, miabot na. Pero nganong magminatay man. Kay ang sugilanon ni Kristo nga gibilin, nga atong nahiaguman og pwedeng atong basihan og kumparahan karong panahona. Dili na bituon ang ilhanan or kumita sa iyang pagbalik. Matod pa niya. Mubalik siya ning kalibutan, dili sa kalinaw kung dili sa kagubot. Pag-aaway-awayon ko kamo og kinahanglan kini nga mahitabo gayud apan dili pa kini mao ang katapusan. Usa sa iyang mga apostoles nga nangutana, timan ininyo, ayaw kamo pagkumpiyansa. So karon mga kaigsunan tigpaminaw nga nakadungog kamo niining tingog lanog sa kahanginan gikan sa inyong idol nga programang Bible Commentary. Nagsimula sa inyong idol nga estasyonan. Dili di ay tinuod gayud nga si Kristo mobalik magsakay og panganod kay mauman usab sa iyang pagbalik. Sibo ni adtong una niyang pag-anhi. Wala man usab to magsakay og panganod. Pero kung imong tuuhan nga si Kristo, Dios, walay dili niya mahimo. Pero kung imo gayud nga makita nga naa sa panganod, dili kini mahitabo. Sa tibuok nga kalibutan, aduna ba'y kasaysayan nga may Dios nga nagtungtong sa panganod o may espiritu o may tao? Si Moses, tingog lang ang nadungog ni adtong gisugo pa siya. Si Kristo kanunay nagpahiwatig nga ang amahan nagapuyo sa sulod niya, wala siya magsulti nga ang amahan nagtungtong og panganod. Napakaklaro makigsunan tigpaminaw. So kung atong bantayan ug atong hatagan og pagtagad ang sulti ni Kristo, nag-ingon siya, panagbantay kamo aron dili kamo mapahisalaag kay daghan kayo ang mutungha sa dili na ko madugay moabot. Gamiton ang akong ngalan, pahisalaagon kamo. Kining 28,380 ka grupo, denominasyon, may dagko, may gagmay sa tibuok kalibutan sa usa ka pagtuo sa Kristiyanos nga si Kristo Jesus wala na kunoy lain. Nagpaabot sila sa pagbalik aron kuno sila luwason. Unsaon gud pagkaluwas ninyo makaigsunang tigpaminaw nga ang inyong gisunod dili man mao kay naaman sa material nga level ang inyong pagpanabot. Mo nga dinhi sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 29. Nagsulti si Kristo nga nag-ingon nga nangasayop kamo kay wala kamo nakasabot sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Sa kasulatan nagbabala si Kristo nga panagbantay kamo. Sa kasulatan nagsulti si Kristo nga sa akong pagbalik dili na Kristo ang ngalan ug dili na usab Jesus ang material tao nga gamiton sa espiritu sa kamatuoran. Kanung anak man ta magpabilin, di ba na isalaag? Pero klaro kaayo makaigsunan tigpaminaw nga kining demonyo negative halimaw og dragon walay kaugalingong buhat magsundog-sundog lang sa Dios. Ang patay nga lawas nga biyaan sa Dios ug ang kapunungan ug organisasyon ug denominasyon nga biyaan na sa Dios kay wala na diha ang templo na matay na. Pulihan kana sa negative dragon, demonyo ug halimaw, sila'y magmanage nga mga espirituhanon gihapon sila. Og ilang gamiton ang sinultihan puntos ug pagpasabot nga mao gyapon kadto siya nga leader o Kristo para makadaghan silang tao. Apan kun atong tan-awon makaigsunan tigpaminaw sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 20, kining mga tawhanang nagsunod-sunod sa patay ug biniyaan sa Dios, nagsimba na sila sa mga yawa ug napakaklaro makaigsunan tigpaminaw nga ang usa di ay kagrupo nga mamatay na ang taong organizer ni ana o nagleader sa sinugdanan. Unya mamatay siya. Yawa na di ang ningpuli ni ana. Mo hinungdan nga magsigi na lang sila paabot hangtod karon nangamatay na lang ang nanagpaabot, wala gyud ning abot. Pero kung atong sundan ang gisulti ni Kristo din sa Biblia, matod pa niya, inikawala nako ang akong amahan magapadala diha kaninyo og lain nga manlalaban apan ang makailan ini ug makasabot.
kadtong mga katawhan nga nagatuman sa akong mga sugo. Inig-abot sa Espiritu Santo sa kamatuoran din sa kalibutan, magkatawan tao kay ipakatao man siya pag-usab. Mao manggani nga ang sulti ni Kristo. Kung dili mo tuo ang katawhan, nga ipakatao siya pag-usab sa iyang pagbalik, mao kana ang mga antikristo. Nan kun atong tagaag higayon ang atong hunahuna nga dili gyud nato dawaton mao kana ang kahigayonan sa atong hunahuna, isip nga tawhanon, material ug ordinaryo, nga si Kristo magsakay jog panganod atong isip. Una kita sa atong kaugalingon nagpahisalaag, nan kun ang katawhan misunod man anang imong pagtudlo, ikaw ang nagpahisalaag ug napakaklaro mga kaigsunan ti paminaw. Ang ipadala sa Dios, espiritu sa kamatuoran. Pag-abot sa kalibutan, magkatawan tao, dili na dagway ni Hesus kay laing lawas naman ang gamiton ug ang moplastar nga gigamit sa espiritu. Ug ang espiritu nga gipadala maura gihapon kadto gikan sa lawas ni Hesus nga namatay ning gamit naglaing lawas. Kay sumala din sa Juan kapitulo 14 versikulo 17. Inig-abot sa Espiritu Santo sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makadawat, dili makakita ug dili makasabot ug dili makatuo. Apan kamo maka ilaraon niya kay ako miagi naman sa pagpuyo ipon kaninyo. Nasayod kita makaigsunan tigpaminaw nga ang lawas sa tao material gamitonon og puloy-anan og templo lamang sa espiritu. Kung kinsa man ang lawas nga gamiton sa Kristo nga espiritu nga manluluwas, mao kanay Kristo nga tao dinhi sa kalibutan. Nan kay ang anak bugtong man lamang, usa ra ka tawo ang gamiton niya. Mao nga inig kamatay adto niya mubalhin ra usab sa laing lawas. Mao nga niingon si Kristo dinhi sa Juan kapitulo 13 versikulo 19. Nga gisultihan ko kamo nga daan niini, nga ingon ani ang mahitabo. Ang Espiritu Santo lang gyud ang magbalik-balik, ang lawas nga mamatay malata ug ilubong sa yuta. Gisultihan ko kamo nga daan samtang wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo na unya niini, motuo kamo nga ako mao ang Kristo. Kaning istoryaha nga motuo kamo nga ako mao ang Kristo, dili na nadagway ni Hesus ug dili na usab Kristo ang ngalan, pero ang nakasaksi maoy mobunyag nga mao na ni. Mao nga giingon sa Dios dinhi sa Biblia nga bulahan kadtong mga nakasaksi, inig-abot niya ng mga adlaw, dili kadtong mga saksi ni Jehova. Kay dili man na tinuod ka ng mga saksi ni Jehova. Kay kung imo nang pangutanon, nakakita ba ka ni Jehova? Wala. Lagi unsa man niyo pagkasaksi nga wala makakakita, di ba? Bot-bot kayong dako. Ang imong apuhan o kanununuan, wala gani nakakita ni Jehova. How much more ikaw pa nga sungkod or apo lang? So dili yun ito. So ato ning liwanagon makaigsunan tigpaminaw. Dili man ta naghatod og ngit-ngit sa alakitran, kun dili naghatod tas kahayag sa tibuok nga kamatuoran. Kay unsa may tinuod kung ang imong gisulti walay nahot, walay kamatuoran, walay ebidensya. So ingon niini ang atong buot ipasabot. So ingon ini ang kamatuoran ug ang kahayag. Dili tinuod nga magtungtong sa panganod. Ug mausab kini makaigsunan tigpaminaw. Ato gyud kaning istoryahon, ato kining klarohon. Kay kining atong makaigsunan mga listener nato, caller, mura ba sila og naglugnot-lugnot nga gusto gyud nga masiyahan sila, masiyahan. So ato gyud kining explain. Ingon ini. Mao manggani nga usa sa mga apostoles nga nangutana sa panahon pa ni Kristo. Hesus nangutana nga magtutudlo niya ka naman niini bang panahona imong ibalik ang gingharian ngadto sa Israel. Ningon si Kristo sa pagtubag, dili itugot kaninyo nga masayod sa kahigayonan o sa kapanahonan, pero pagbantay kamo kay makaangkon hinuon kamo og gahom sa diha nga kakunsaran kamo sa espiritu sa kamatuoran ug mga himo ko kamong mga saksi.
sa Jerusalem ug sa tibuok Hudiya ug sa Samaria hangtod sa kinatumyan sa yuta. Mahimong saksi hangtod sa kinatumyan sa yuta. So kung atong tan-awon din wala gid siya muadto sa kawanangan. Mahimong saksi sa Jerusalem, sa tibuok Hudiya, sa Samaria ug hangtod didto sa kinatumyan sa yuta. Nagpasabot nga niara siya dinhi sa kalibutan, kinigong Dios ug Espiritu, aduna sila'y spiritual dimension nga dili sila makita sa ordinaryong tao ug sila pwedeng magkatawan tao kay pwede man silang musulod sa lawas sa tao. Mao nga inig kamatay sa lawas nga ilang gamiton. Ang espiritu sa kamatuoran mubalhin lang sa laing lawas ug lain na usab ang ilang kapanahonan ug lain na usab ang ilang mga buhat nga buhaton, dili masundog ni atong unang mga gipansugo nga mga tao kay lagi dili man ang Dios magsundog-sundog og mga buhat sa unang gipangsugo kay tinubdan gud siya sa tanang mga butang. Unya ang atong makaigsunan mo ingon sila nga wala na gyud kunoy lain. Kung mo inguntang wala na lain, si Kristo nagsulti man, inig kahanaw niya ning kalibutan ang Amahan, magapadala pa og lain nga manlalaban. Kini dieng lain nga manlalaban makaigsunan tigpaminaw, parihas ra diay ni. Dili na lang diay ni bansagan og lain kung parihas lang. Napakaklaro. Mao nga dinhi sa iyang pagbalik, lisod kayo ilon nga numan laing lawas man ang gamiton sa espiritu sa kamatuoran. Mao man gani sa unang mga adlaw ang mga Hudiyo. Dili motuo ni Jesus nga si Jesus mao na kuno ang Kristo. Kay matud pa nila ang ilang katigulangan nag-ingon man nga kun moabot na ang Kristo nga gipaabot sumala sa hula ni propeta Isaias. Muuna usa sa pag-abot si Elias, isa pa moabot ang Kristo. Apan ngano si Jesus kuno nga nagapaka-Kristo man nga wala pa man si Elias. Og si Kristo mitubag, tinuod ka ng inyong gisulti nga muuna si Elias sa pag-abot. Apan sultihan ko kamo nga si Elias nahianhin na, wala lang sila kaila. Nan kun ato mang hinumduman, wala gani sila kaila ni Elias nga si Kristo gamahanan pa kay Elias. Unsa naga nga si Kristo? Sumatod pa sa uban, wala kuno imposible sa Dios. Kay tinuod man nga wala imposible, pero sa mga sugilanon ni Kristo wala siya moingon nga wala imposible. Adunay proseso, adunay pamaagi ang Dios kay kung gamiton niya ang tanan nga wala imposible, kay unsa may mahimo sa tao kung dili tudluan kanang wala imposible, pwede man lang kumuton nagiitsa mapurma na siya dayon. Pero unsa may kapuslanan sa kasulatan kung ang tanan wala imposible? Nga giingon man dinhi sa Biblia nga gikinahanglan niini ang kaalam nga may salabutan. Mamagani din sa Osias kapitulo 4 bersikulo 6 nga nag-ingon, bisag anak ka pa sa Dios kung kulang ka sa kahibalo, dili ka nakasabot sa pamaagi sa Dios. Ilabay ka tungod kay gisalikway manimo ang kahibalo sa Dios. Mo gikinahanglan kinig pagpanabot pagkahibalo. Kay matud pa sa uban, inigbalik ni Kristo, i-rapture kuno sila. Wala man na problema. Pero ang Dios nag-ingon man yun, pagsulti si Kristo, ang matag-usa nga makakita sa anak, og musalig kaniya, bisan siya mamatay, mabuhi pag-usab. Og ang tanang buhi nga makakita kaniya, og musalig sa nagpadala kaniya, dili nagayud mamatay. Mutuo ka ba nini? So aduna gyud tawo nga dili mamatay. Matud pa sa uban mo conclude sila nga wala kunoy mo gamot aning kalibutana, ang tanan puros mamatay. Kung patyon sa Dios tanan, wala man ay imposible kay siya may nagbuhat. Pero ang plano sa Dios, adunay ibilin nga dili mamatay aron himuong similyahon padaghanon sa sunod henerasyon. Kay aduna may banhawon nga mga patayng matarong
Mao man gani makigsunan tigpaminaw nga si Kristo nagsulti. Mubalik siya ning kalibutan aron sa paghukom sa buhi ug sa mga patay. Nan kun sugilanon man sa paghukom sa buhi ug sa mga patay, ang atong higutan, gikinahanglan man niini ang kaalam nga may salabutan. Ang mga patay nga mahukman nga mga matarong, banhawon man gani sa Dios, unya ang matarong ang tao di ay nga mahukman nga buhi nga matarong patyon di ay. Mamanggani din sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Nagsulti si Kristo nga nag-ingon, Pedro, sultihan ko ikaw nga ikaw si Pedro. Sa ibabaw ni ining bato, Pedro, akong pagatukuron ang akong iglesia, nga bisan pa ang mga gahom sa kamatayon, dili gayud makabuntog kanila. Kini di ang dili mabuntog, mamatay din eh. Iyon ini. So kadtong mga patay nga nahukman nga matarong ang ilang buhat sa buhi pa sila. Banhawon sila. Unsaon man pagbanhaw kung wala sila lawas? Tagaan sila og lawas. Kinsa mang lawas ihatag kung ang tanan mamatay. Nga naa may tukuron si Kristo nga organisasyon. Inig-abot niya sa espiritu sa kamatuoran. Nga bisan pa ang mga gahom sa kamatayon, dili gayud makabuntog kanila. So dili gyud sila mga matay, bisag patyon pa sila sa Dios ng kamatayan. Napakaklaro makigsunan tigpaminaw. Pero si Kristo ang mutukod. Pero kung mangutana tas uban, na ba si Kristo? Wala pa. Nga anong natukod naman sila? Sakit kini nga kamatuoran, pero unsaon man nato ang maumang gina. Ang sulti ni Kristo, kung kinsa ang gustong mo alagad kanako, kinahanglan magasunod siya kanako. Kung asa gani ako, ang akong alagad at tua usab didto. Atong pangutanon sila, naa na ba si Kristo sa inyo? Wala pa. Tua pa kuno sa langit, hapit na mubalik kay ang ilhanan sa kalibutan, nagkaguliyang na. Pero ganun ni aman sila sa yuta, kasi nag-alagad man sila ni Kristo. Ug ang sulti ni Kristo, kung asa gani ako, ang akong alagad at tua usab didto. Unya si Kristo mutukod sa iyang grupo. Gabisan pa ang gahom sa kamatayon, dili mga matay. Pero ang leader sa ilang organisasyon, nangamatay naman. Nga mauman to ang templo sa espiritu sa kamatuoran, kung atong tan-awon ang lyrics nga nakasulat, dinhi sa atong gibasihang kasulatan. Mawala na gani ang templo, maguba na gani ang balay, magsige red ikag tikong kung anang gitukuran sa imong balay, nga ang imong balay nabungkag naman. Mubalhin usa ka didto sa laing balay. Ang espiritu sa kamatuoran, magsige red tindog diha, nga namatay naman ang iyang lawas, mubalhin sa laing lawas, muunili lahi kaayo na ang sistema, lisod kaayong ilon. Mamagani din sa Mateo, nakasulat, nga matud pa ni Kristo, kung buot ka mong mutuo, si Juan Bautista mo o si Elias ang magani. Tawa? Juan na, lain nagnaong, dili na si Elias, kung buot mong mutuo. Pero kung dili mong mutuo, pabuta lang ninyo ang inyong gipaabot. Pero sultihan ko kamo, nga si Elias nahianhin na, wala lang sila makaila. Mabasa na ato sa Biblia. Juan Kapitulo 17, versikulo 12. Nga si Elias nahianhin na, wala lang sila kaila. Nan kun wala man sila makaila sa pag-anhin ni Elias, unsa nakaha nga si Kristo gamahanan pa kay Elias. So ingon ini makaigsunan tigpaminaw. Ato kining gilantad ang tibuok nga kamatuoran. Ato kining gihatod ang mga positibong mga katarungan para masabtan sa katawhan. Maumaganing ang pamagat sa atoang intro sa atong programa. Bible commentary. Dili kini sangyaw nga yanong pagbasa kundi gikomentaryohan ang historya sa Dios pinaagi kang Hesus. Walay gidapigan unsang relihiyon, prinsipyo, baruganan o kapunungan, kay ang tanan usa lang sa pananaw sa Dios. Pero ang gusto sa Dios, isangyaw man kaha ang tibuok nga kahayag, isulti ang tinuod, ipahibalo, dili bali nga dili makadawat ang tanan, kay pila rabi kabuk makadawat. Mao magani ingon din hinga kung unsa pag-anhi sa una, mo siyang pagbalik. Sa pag-anhi niya sa una, walay ning dawat kaniya nga katawhan. Mausab siya pagbalik niya.
Kung wala siya madawat sa oda nga duol pa kaayong komparason hula pa ni Propeta Isaias, unsa nakaha karon nga madawat siya pagdali nga na-immune ang katawan sa daghan kaayong mga nagpatuo-tuo unya perting daghanang nagamit og Biblia. Moingon dayon ning uban, maura maghihapon na sa akong nadungog nagamit gyapon Biblia. Maura gihapon na nakalangan mas trabaho na, wala may Biblia mo hatag pagkaon, wala may Dios ni hatag nako kay di ko maning kamot, di mo ko kakaon. Mo conclude ang uban sa ingon ni ana. Pero ang Dios nag-ingon, nagatawag ako kaninyo, wala kamo motubag. Ingon ini, mo ingon pod ang uban nga ang Dios kuno dili makita. Wala kunoy usa ka tawong nakakita sa Dios. Kung ato kining hunaon, dili ka sayop or sayop gayud. Matud pa din sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 8. Bulahan katong mga maputli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Unsa man din pagkasultiha, di man apostoles nagsulti na ini. Pero may kondisyon, putli o kasing-kasing. So kung wala pa man sila makakita sa Dios, usaray tubag, wala pa din maputli. Yun ang pakasakit. Napakasakit makaigsunan tigpaminaw. Napakasakit. Kay i-conclude man nato, adto man nato ikarga ang atong pagsabot o pagtuon ni adtong katarungan nga dili mao. Subok kini ang tinuod. Mamanggani nga si Kristo nagkakistorya kani adto og usa ka babae. Ato ning mabasa sa Biblia sa Juan Kapitulo 4. Matud pa din sa Juan Kapitulo 4, versikulo 24. Mayon siya nga ang mga katawhan kinahanglan nga magasimba sa espiritu o sa kamatuoran. Matud pa sa babae, niingon ang babae nga tinuod ka na Senyor, tinuod ka na. Pero ang magapahayag kanato niya na inig abot na unya sa Mesiyas nga pagatawgon og Kristo nga ang gibasihan sa babae kadtong gisulti ni Propeta Isaias. Mo'y gibasihan. Pero si Jesus mitubag man nga babae, ako nga nakigsulti kanimo, mao siya. Napakaklaro. Kadtong nakigsulti sa lawas ni Jesus, mao kadto ang gihula ni Propeta Isaias nga ipadala din sa Dios. Kay alang-alang magpadalag tao din nga dito sa langit wala may tao. Di magpadala espiritu sa kamatuoran. Pag abot dire, mugamit og lawas sa tao. Si Jesus ang nagamit. Nagpaabot gyapon sila sa hula ni Propeta Isaias nga Emmanuel ang moabot nga pagatawgon og Kristo. Ning abot na manakigsulti na, dili sila motuo kay laing lawas man ang niplastar. So ingon ani ang mahitabo gyapon sa atong kapanahonan karon, dili gyapon sila makadawat. Pero dili bali kay matud pa ni Kristo, ni isa ka tawo walay arang makaduol kanako. Bisag unsaon pa niya diskarte nga makailah aron makaduol kanako matud pa ni Kristo. Dili makakaya. Gawas kun siya itugot og pagatawgon sa amahan nga mo ang nagpadala kaniya. Mo nga giingon na lang din sa Biblia, bulahan ang naminaw nagabasa sa propesiya og nagatuman. Bulahan. Bisan pa din sa Episo, Timoteo 1 Timoteo 4:13 matud pa din kugihi sa pagbasa ang kasulatan ngadto sa kapunungan. Wala gyud mag-ingon nga kugihi ang pagbasa sa kasulatan ngadto sa relihiyon. Nganuman makigsunan tigpaminaw, dako kayog diferensya ang relihiyon ug ang kapunungan. Ang relihiyon natukod tungod sa usa ka dalubhasa sa leader sa expert sa kasulatan, apan ang kapunungan natukod tungod sa usa ka tawo nga gisugo sa Dios. Ingon ini ang atuang programa. So kinahanglan ang duha ka klaseng kahibalo nga masabtan ang tago ug hayag. Ang hayag nga karunungan mao kining aklat ng alaala, ang kasulatang Biblia, ug ang aklat ng kalikasan mo ang mga tagong karunungan nga gikan sa Dios direct sa taong gisugo. Mo kini nga kasilagan, kasinahan, kay aduna man siya'y kaalaman nga dili mahaom sa ilang pinag-aralan kaya masuko sila. Kung makadungog unsaon taman, this is repetition of history. Si Kristo gikasukan kay ang iyang gipanudlo dili man muhaom sa mga nahiunang naghari sa mga simbahan ug mga magtutudlo. Mong ilang gihukman pagpatay. Pag ingon ni Kristo nga gunuban ninyo kining templo kay patuindugon nako sa tulok adlaw. Nasuko sila kay si Kristo kuno hambugiro. Ang templo gitukod o gipabarog sulod sa 46 ka tuig. Apan nganong mahimo sa usa ka tawo pagpabarog sa tulok adlaw kahambugiro ning tawhana. Mao kining kaalaman nga wala nila makuha niadtong mga ulahing mga adlaw. Sa dihang namatay na si Jesus, niingon dayon ang mga tawo,
Ang iya di ang gipasabot nga templo, ang iya di ang lawas, ulahin na tapos na ang desisyon. Unya tugutan di ay nato makaigsunan tigpaminaw sa daghan na kaayong kumparahan nato nga kabasihan nga mga eksperyensyang nang labay. Tugutan di ay nato nga maparehas tanila kaniadto. Nga puros man sila nagpaabot. Ang katawhan ni Abraham nagpaabot ni Abraham. Katawhan ni Isaac nagpaabot ni Isaac. Katawhan ni Jacob nagpaabot ni Jacob. Ang katawhan ni Moses, ang katawhan ni David, ang katawhan ni Kristo, ang katawhan ni Rizal, ang katawhan ni Mungkado, katawhan ni Ruben Ecleo na nagpaabot. Hangtod ni ining mga taknaan na nga matay na lang ang nagpaabot, may ning abot ba sa ilang ipaabot? Muni atong gamiton ang atong kaalaman. Muni giingon ni Kristo dinhi sa Mateo kapitulo 13 versikulo 11 nga matud pa niya, ang salabutan gibahin kaninyo gihatag kanila wala gani katagait sa salabutan sa Dios bisag unsa og sultig maayo, puro gina maayo pero di man gina mao bisag unsaon kayo makatagait sa salabutan. Masilag kanalang og masuko, wala gyud kay puntos tungod kay di man gina mao. Moingan ang mga tao nga nagabuhat lang kurong matarong luwason. Unsaon man pagbuhat og matarong nga ang insakto nga mga buhat tua man sa ilalom sa kamot sa tao nga gisugo sa Dios. Mao kana ang insakto. Mao manggani nga adunay mga salungat sa panahon ni Kristo Jesus. Gihukman gipakasala tungod sa nagbuhat og mga buhat sa sulod sa adlawng igpapahulay. Pero unsaon taman mao man gyud insakto para sa Dios. Kadtong nasuko niya, puro man gito sayop kay kadtong ilang kabalauran, puro man to dili niya anang panahon na. Ang gilang gisunod balaod ni Moses. Nandili naman si Moses ang gisugo anang panahon na. Balaod pa ni Moses ang sundon. Parehas sa kanang giingon nga the voice of the people is the voice of God. Ang tingog sa katauhan tingog sa Dios. Dinhi sa atong gobyerno sa yuta. Musunod kas balaod ni Marcos nga dili naman si Marcos ang presidente. Musunod kas balaod ni Ramos, ni Cory ug ni Irap nga dili naman kana mo ang balaod karon nga panahon. Nagpasabot nga nagrebelde ka sa karon nga nang tungdanan o naghari. Napakaklaro makaigsunan tigpaminaw. Mo nagiingon ni Kristo sa Biblia sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 8 nga ang anak sa tao, ang kabalauran, ang adlong igpapahulay diha na ilalom sa kamot sa anak sa tao. Unsa may pasabot aning nailalom sa kamot sa anak sa tao? Naa ang tinuod nga order sa tao nga gisugo sa Dios. Sa ano ka? Sa panahon ni Kristo Jesus, ang iyang mga pagtudlo og mga pangaral, maoy tinuod ni adtong panahon na pero balaod mangyapon ni Moses ang ilang gisunod nga dili naman to kagamhanan ni Moses. Kung ato ning isipon sa panahon karon, rebelde ni siya, kasupak, katunggali. So napakaklaro. Mo magani ayon si Kristo managbantay kamo kung asa gani ako atua usab kamo wala na siya diha unya na alang gyapon ta. Napakasayop naman kayo makigsunan tigpaminaw. Pero lisod lang kay dawaton ang kamatuoran kay naabi tay mga prinsipyo pagtuog pagpanabot. Pero unsaon man nato kining atong pagsabot ug wala na siya matunong kay giingon man lagi nga tua lagi ang insakto ni adtong taong gidiligahan sa Dios sa mga order ni anang panahona. Unya ang order na anato nang labay naman na siya. Magpaabot ta ang daghan nga nagpaabot kung atong susihon karon kadaghan kaayo sa nagpaabot pero ang ilang gipaabot wala gyud ning abot. Naklaro man kaayo ingon si Kristo nga inigkawala niya magpadala og lain nga manlalaban. Magapakig-uban sa kalibutan hangtod sa kahangturan. So ubot gipasabot walay puas nga pagpakig-uban. Unya dili ra ba tao ang gisgutan kundi espiritu sa kamatuoran. Ang espiritu wala pay taong nakakita sumala sa description sa Dios dinhi sa Biblia. Kung atong basahon dinhi sa 1 Juan kapitulo 4 bersikulo 12, ni isa ka tawo wala pay nakakita sa Dios. Sanglit ang Dios espiritu. Dinhi sa Juan kapitulo 1 bersikulo 18, wala pay nakakita sa Dios ug sa amahan kay espiritu sila. Ang anak maoy nagpahayag nga adunay amahan kay sila man ang magkita ug ang amahan nga nagsugo niya. Mao ang katawhan kung mutuog musalig sa gisugo nga naa nagpuyo ang amahan, nakakita na siya sa Dios kay siya man ang dagway sa Dios nga dili makita.
napakaliwanag naman kayo makigsunan tigpaminaw. So ato kining isip-isipon nga ingon ani di ay jud. Ingon ani. Kung aduna tay mga leader, ayaw lang po ninyo kontraha. Kay kanang inyong kaluwasan, di man inyong leader ang makaluwas. Adunay puntos nga iya-iya ang kaluwasan. Ang ginikanan dautan og buhat unya maluwas din as anak. Matud ba din sa Biblia, ihatag kang Sisar ang kang Sisar ug ihatag usab sa Dios ang para sa Dios. Pinaagi sa buhis nga mga istorya. Unya sa kaluwasan, ikaw di ang nagbuhat og dautan, luwason ka sa nagbuhat og matarong. Pagkalipayan naman sa nagbuhat og dautan, sige lang ko aning buhat og dautan, total na may mangluluwas. Perting sayuna mo siguro ning nidaghan ang mga dautan karong panahon na. Mga kurakot, mga himamatay tao, mga mangingilad tungod siguro sa pasalig ni Pablo. Nga si bisan kinsa ang magasampit sa ngalan sa Ginoo, mamaluwas. Si Pablo ang nagsulti. Pero si Kristo nagsulti, dili ang tanan magatawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian. Unsam ning makasulod sa gingharian? Maluwas. Kaya ang kaluwasan gingharian sa Dios mo mangganin ning ingon si Kristo nga pangitaan ninyo ang gingharian sa Dios. Kaya ang tanan butang igadugang lamang kung imong nakitaan. Iyon ini. Di ka kasulod sa gingharian kung nagabuhat og dautan. Mo ni nga nidaghan ang mga kawatan, korupsyon, tanan pangingilad, tanan nga himamatay tao tungod man ining sulti ni Pablo nga basta mutawag ka lang sa ngalan sa Ginoo, maluwas. Sige ang pangawat, total mutawag ra sa ngalan sa Ginoo. Ang pangutana kinsa nga Ginoo imong tawag nga sa matag panahon ang Dios magpadalaman og lain nga manlalaban. Mao na putong Ginooha og manlalaban ang imuhang kaplagon aron nakig-uban kaniya, aron nakaila ka sa iyang contact number na pud siguro kung halimbawa nato sa panahon karon nga uso ang mga number. Ingon niini. Pero kung nagsunod lang ta, mahiadto ta sa kangit-ngit. Kaya ang sulti ni Kristo kamong mangguguyod nga mga buta. Asa mo paingon? Ang naguyod buta, ang giguyod buta, asa mo paingon? Di ba sa gahong? Kay dito man mo mahulog. Kaya mo kay balog unsay gilakwan. Maayo bandalan o dili o street ba nakalikay ba? So ingon niini mga kaigsunang tigpaminaw. Ang kalibutan nga atong gipuy-an balot sa kangit-ngit. Ang Dios usa lamang kagamay nga kahayag nga nagsuroy-suroy sa tinipbuk ang kalibutan. Lisod nato mapansin tungod kay ang espiritu gud sa kamatuoran magkatawan tao manggod siya. Parehas ra natong tao. Mao magani ngayon si Kristo panagbantay kamo. Kaysa dili na kumadugay daghan ang mutungha dinala ang akong ngalan. Naato man ang mabati karon. 28,380 ka denominasyon sa pagtuo sa relihiyong Kristiyano nga si Kristo Jesus ra gyud walay lain matud pa nila. Petindaghana. Mao na ni ang katumanan sa gisulting Kristo. Unya kung mangutana ta nila wala pa si Kristo. Napaka salungat sa sulti ni Kristo nga siya gyud ang mutukod. Unya si Kristo wala pa diha. Napakasalungat. Kung atong tagaag pagtagad ubigyan natin ng pansin ang mga salitaeng Kristo. Dili siya mao eh. Dili siya mao. Kay ato kunong huna-hunaon pag-ayo. Natunong ka ta o wala. Ato man ako muna gitawag instinct and free will. You have free will to choose what is right or wrong. So yun na, instinct to know. Gibigay gyud kani sa Dios para nga atong masabtan, pero dili ang tanan mo tuo kay ang Dios ra gihapon ang nagbuot niini. Dili ang tanan makadawat kay ang Dios ra gihapon ang nagbuot niini. Mo kita iya lang gyud og buhat apan gusto natong madungog unsa ka ang tinuod. Nga mga butang aning kalibutan. Dili ang tanan mamatay. Bisan gani dinis kalibutan inig-abot aning hukom nga linog nga perting kusuga ug mag-ulan og ayes nga tag 50 ka kilos. Nakatakda naman na kay naa naman sa kawanangan. Ang order naman lang sa Dios nga pabuthon ng 300 ka XL missile Pegasus missile bomb para motupok anang ayes sa kawanangan para mahitabo ang pag-ulan og ayes. Naa naman sa kawanangan. Tan-aw na to sa internet. North Pole and South Pole, napakalaking ice. Almost 400 kilometros ang kakapal sa ice. Ug na 300 na sa kawanangan. XL Pegasus missile bomb nga gi-order nga kung matungman ang pag-ingon sa Dios, iyabo ang katapusang panaksan sa kawanangan aron pabuthon kana siya. Mag-ulan og ice. Naasa mo ta paingon ug wata kadumdum sa kaluwasan.
nga kung Biblia man ang pagbabasihan, usara ka lugar ang kaluwasan, bukid lang sa Sion. Bukid lang sa Sion. Tuwa dito nagtindog ang kordero kauban ang 144,000 katao. Tao ang gisgutan dili espiritu. Nan kung langit man ang hisgutan, kanus ang may tao makapamatuod nga ang langit adunay bukid, nga bisan usa ka tawo wa magay nakadumdum og langit. Nya mo ingon di siya nga sa langit dunay bukid. Wa gani siya kakitag langit mo pamatuod ng nay bukid. Sumo kini. Mo nga kung atong susihon ang mga kasulatan, ato kining gikinahanglag halubiluhan ug atong istoryahan, atong isipon. Mga din sa Pinadayag Kapitulo 17, versikulo 9, gikinahanglan ni ini ang kaalam nga may salabutan. Daghan ka nato ang maalamon, pero dili sila maka-explain o makapasabot. Unsa ka ang hinungdan? Tungod kay wala nila ang salabutan. So ingon ining atong programa, kung ato ang tunghayan ang pagpaminaw, pagsaliksik, pagsunod o pagsabot, ato ang tagaag kagawasan ng atong isip. Dili nato ipakulong sa usa lamang ka tawo. Kay ingon ani magyud ang tinuod. Kay nag-ingon bitaw nga daghan ang magpatuo-tuo apan usa lamang ang totoo. Normal man na. Niining panahon na daghan na karon nagpaingon nga daghang kuno ang mga master. Master man karon ang termino sa kadaghanan. Sa unang panahon ang termino Kristo. Kaya ang sulti ni Kristo sa una, sa panahon mawala siya o kaha sa dili na siya madugay mo balik. Daghan ang magpa-Kristo. Kaya ang terminong gigamit sa una Kristo man. Pero karon pangitag mga organisasyon, denominasyon, mga master ang tawag nila. Ila daw ministro, ila master. Yun ang tawag nila. Ang termino karon master, kaya kung mapatay ang ilang master, daghan na usang mugawas nga magpa-master. Master Bungkado, Master Ruben Eclio. O, di ba? Daghan kayo tanan. Daghan kaayo mga master gipanggamit. Inyo man ang madungog. Ang kaguliyang, kanang kaalingaw-ngaw. Inyo nang madungog sa palibot nga daghan kayo. Nganong nanungha man na sila? Adunay tao nagbuot ni ana. May Dios nga nagbuot para matuman ang prediksyon sa propesya. Para matuman. Nag-ingon man si Kristo nga daghan ang mahiuna kanako. Mag-una sa di na siya madugay mo balik, magdala siya ngalan. Daghan. Nya daghan pud ang nag-ingon nga niyo po si Kristo, daghan pud maulahi. Nya asa may maayo ni kining maulahi kining nag-una. Suko man si Kristo aning nag-una. So ato kining mahinumduman nga kining second coming di ay pag-abot dili magsakay od ipakatao pag mo nga hinungdan nga kung basahon nato ang Biblia, adunay pangako ang Dios pinaagi stagna sa Biblia sa Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 4 hangtod sa 8. Nga adunay babae nga magbuntis ug usa ka laking kaanak nga lalaki nga adunay halimaw, dragon, demonyo ug negative nagatang sa tiilan para ang bata inigpanganak iyang subaron. Ngano man subaron man matud pa sa uban natong mga kaamigo mga pastor. Antikristo daw na, antikristo. Kanang bata ang gitag-an diha, wa pa nasayod ug asa na karon ni ana ba o wala pa ba. Pero adunay nakasaksi ni ana nga ni ana karon. Niya na. Mo nga unsa sa pag-aning Kristo, gianak niya siya ni Maria. Pagbalik usab niya, kay parehas man siyang pagbalik, ianak usab siya. O dili na si Maria siguro ang inahan. Basta kay babae gyud ang inahan. Kung asa gani sa ipakatao nga lugar, tuwa didto ang mga tao nga iyang luwasonon. Moingon ang uban sama sa akong amigo mga pastor sa Davao. Moingon sila, naunsaon naman lang pastor katong mga luwason nga dito sa Amerika, sa Australia, sa Israel, sa Italy. Unsaon naman lang itong mga matarong dito. Di man na nato problema na Dios ug unsaon na niya. Basta kay ang sulti ni Kristo, kung asa ipakatao ang manluluwas, tuwa didtong lugara ang luwasonon. Mamagani nag-ingon si Kristo nga inigabot sa signal sa Dios. Kung naa ka sa atop sa imong balay, ambak na diretso sa lugar sa kaluwasan. Kung naa ka sa umahiabtan sa sinyali sa Dios, ayaw nag-uli sa balay diretso na dagan sa lugar sa kaluwasan. Nan kun ang kaluwasan kanang bukid sa Sion tuwa sa Israel, kung niya ka sa Pilipinas makadagan ka. Moingon na lang punta gula imposible sa Dios. Na imo pa mang problemahon ng Dios nga naa may palisin niya nga gayad gihatag sa Biblia. Pangitaon ang taong gisugo. Kung nakita nimo siya, mag-alagad ka kaniya. Kung asa siya, tuwa ka. Unyag mamatay ka sa kaalagad niya, ang sulti niya, buhion kaniya. Kung hiapsan ka sa adlaw sa paghukom nga buhi ka, dili nagyud ka mamatay hangtod sa kangturan. Na yun man ang gusto sa Dios niya, ato din gusto nga walay kitaong mahabilin.
ang sulti sa Dios sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 8, ang inyong hunahuna nga tao dili parehas akong hunahuna. Ang inyong mga dalan dili parehas akong mga dalan. Nanong saon man nato nga di man parehas, iparehas ginato ang Dios sa atong hunahuna. Dangop na lang tas wala imposible. Kaya wala nang laing mahimo. Pero kung tagaan na lawak ang atong isip, sumala sa mga nakasulat, sa mga detailed nga detalye din nga kakumparahan, kabasihan, so mo gyud na siyang tinuod. Apan kaya wala naman kitay igong oras, no? Sa pagpadayon nga to sa unahan sa aton nang gisulti nga mubo lang atong time din he. Pwede ka mo mutawag sa numero nga 0919-216-7965 sa dugang mga impormasyon. At ang ilang kanunay kining atong programa sa kahanginan hangtod sa sunod higayon sa samang oras ug samang istasyon Jujak DAG mayong adlaw. Listen to the words from an angels. Hear it through the whispering wind. Listen to the words from an angels. Hear it through the whispering wind. Listen to the words from an angels. Hear it through the whispering wind. Nadungog ninyo ang atong programa Bible Commentary. Programa ang gituyog pagbugna aron mabati ug masayran ang mayong balita sa Dios mahitungod sa mga langit nun ug yutan-ong pagdumala. Kung gusto ka mong mangutana bahin nining atong gikomentaryohan karong adlaw, tawag lang mo mag-text sa cell number 0927-3397-512, cell number 092087-11132 ug cell number 0919-2167-965. Inyo masulat ipadala sa Bible Commentary Program ug dili kaha sa Apocalypse International Ministry, Missionary Information Center, Purok 5, Barangay Pisaan, San Francisco, Agusan del Sur. Bible Commentary Program giatod kaninyo sa Apocalypse International Ministry. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Hangtod sa sunod at ang ikanunay ang atong tulumanon Bible Commentary. Bible Commentary. When an angel's call.